Gipasidunggan sa Presidential Recognition Outstanding Development Partners Award sa Malacañang ang local government unit sa General Santos City kagahapon Hulyo 10 nga mismong si Mayor Lorely Pacquiao ang midawat sa pasidungog nga gihimo sa Malacañang Palace sa Metro Manila. Gisaulog ang pag-ila niini sa malampuson ni advokasya sa yaman kunyabong maliliit na negosyo Gensan platform alang sa micro, small and medium enterprises nga nahimong posible pinaagi sa suporta sa City Economic Management and Cooperative Development Office. Tinguha sa 2024 Presidential Award nga ilhon ang mga talagsaon nga micro, small and medium enterprises nga nagpakita sa talagsaon nga pagdumala sa negosyo, financial nga performance ug mahinungdanong kontribusyon sa ilang komunidad ug industriya. Daghang gagmayng negosyo sa General Santos City ang nakadawat sa minungdanong suporta ug higayon nga mulambo ilawom sa yaman Gensan. Nakapakusog sa lokal nga ekonomiya, nakabugna og daghang trabaho ug nakahatag og maayong kahimtang sa panghinabuhian sa mga residente ang nahisgutang inisyatiba sa lokal nga gobyerno. Kinasing-kasing nga nagpasalamat si Mayor Pacquiao sa pasidungog ug pag-ila sa LGU Gensan ug gisaad niya nga magpadayon ng ilang suporta alang sa micro, small and medium enterprises sa syudad. Lauman sab nga mas daghan pang aktibidad o proyekto ubos sa yaman Gensan nga mas makapakusog sa sektor sa MSME ug makahatag og mas daghang oportunidad alang sa mga negosyante sa Gensan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.